Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon, pizza 17 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B, ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, City Agriculturist Office CSWD gisiguro nga kwalipikado sa EICS ang mga benepisyaryo. Mayor Siao gipasalamatan si Presidente Marcos sa EICS alang sa Iligan. Pagpangapod-apod ni Presidente Marcos og ayuda sa mga mag-uma ug mga mananagat, gipasalamatan og dako ni Congressman Rehencia. Kapin 40 ka mga barko sa China milihok na aron babagan ang civilian mission sa atin ito koalisyon sa Baho di Masinloc. Gobyerno sa Pilipinas target nga mamoderno ang mga jeep sa nasod sulod sa 4 ngadto sa 5 ka tuig. ASEAN og Chinese diplomats nagkauyon nga makalmahon sa hisgutanan sa disputed water. Kapin 30 bilyones pesos nga proyekto alang sa pagpaayo sa mga eskwelahang grabing naapektuhan sa kalamidad sugdan sa 2025. Sa gawas sa nasod o sa kabran sa loaf breed sa Japan, gipaundang human nga nasudlan og ilaga. Balita sa kinabuhing Kristohanon, kapulisan sa Iran gikasuhan ang usa ka house sa church sa leader. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gisiguro sa City Agriculturist Office nga kwalipikado nga modawat sa Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks o Assistance for Individuals in Crisis Situation ang mga benepisaryo. Adunay guidelines nga gisunod sa pagpili sa benepisaryo o moagi usab sa pagberipika sa City Social Welfare and Development aron masiguro nga angayan sa maong hinabang ang makadawat nini og dili tungod sa politiko nga gidapigan. Usa sa mga benepisaryo niini ang person with disability nga si William Magsayo, kinsa adunay tanaman sa Santa Elena, taliwala sa iyaang kalimbigitan kung kabilinggan. Sumala pa niya miminos ang abot sa mga utanon og lamas sa iyaang garden nga mao'y gibaligya og kuhaan sa konsumo sa iyang pamilya. Dakong tabang niya ang 10,000 pesos nga ayuda gawa sa mananagat og mag-uma lakip sa gihatagan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. og ayuda ang mga pamilya og ubang pang sektor nga apektado sa panginabuhian sa El Nino. Kaabag ang lokal nga kagamhanan sa pag-organisar sa distribution sa ayuda nangunay sa pagpanghatag sa nasoyng hinabang, mao si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gipasalamatan ni Iligan City Mayor Freddy Siao si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa inisyatibo nini gikan sa infrastruktura kadiwa ng Pangulo og ang tabang pinansyal alang sa mga mag-uma og mga mananagat og ubang sektor nga apektado sa panginabuhian sa El Nino phenomenon. Lakip sa iyang gipasalamatan ang mga nasudnong ahensya uban sa nahimong partner sa pagpalambo sa Iligan. Ingon man ang nagkahiusa nga mga opisyal sa syudad bisan sa managlahi nga partido alang sa pagtabang sa katawhan sa panahon sa kalisdanan. Ang Iligan usa sa mga napili nga benepisaryo sa Assistance in Individuals in Crisis Situation AICS. Tinguha sa paghatag og ayuda nga adunay magamit ang mga benepisaryo sa ilang produksyon sa agrikultura o sa ilang galastuhan samtang gamay ang ilang kita. Ang lokal nga kagamhanan nangulo sa pag-organisar sa seremonya sa paghatag og ayuda.
May padayag sa iyang dakong pagpasalamat si Iligan City Lone District Congressman Celso Rehencia ngadto sa kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa tabang nga gihatag ini ngadto sa mga mag-uma o mga mananagat nga naapektuhan sa El Nino. Atol kini sa gihimong pagpangapod-apod sa ayuda ngadto kanila kagahapon adlaw sulod sa MSU IIT. Gitagsa-tagsa ni Congressman Rehencia ang mga tabang og proyekto nga gibobo sa Marcos administration dinhi sa Iligan. Lakip na niini ang Iligan Coastal Road o Iligan Bukidnon Road. Sumala pa sa Kongresista Rehencia kon makumpleto na ang nasangpit nga mga proyekto, dakong tabang kini sa pagkonektar sa Region 10. Mahimo na sumala pang paspas ang paglihok sa patigayon nga usa sa rason nga pagpakusog sa ekonomiya o pagbukas sa daghang oportunidad. Sa pikas sa bahin kumpiyansa si Iligan City Lone District Congressman Celso Rehencia nga padayon ang lokal nga kagamhanan sa Iligan sa pagdumala ni Mayor Frederick Siao sa pagpatuman sa hugot nga seguridad. Kini aron makabot gayod ang maayong dagan sa kahusay ug kalinaw sa Iligan pinaagi sa mga sakop sa kapulisan, kasundaluhan ug uban pa. Sumala pa ni Congressman Rehencia atol sa gipahigayon nga press conference kagahapon adlaw, dako ang iyang pagsalig sa administrasyon ni Mayor Siao nga mapanalipdan ang dakbayan sa Iligan batok sa daotang tao. Isip ni Gusante, dogang pa ni Rehencia nga maningkamot gayud sila nga walay si bisan kinsa nga muhimo og daotan sa usa ka lugar kun asa nagnegosyo aron dili sila maapektuhan sa kagubot. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon. O DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Nagsugod ng milihok ang mga barko sa China bahin sa West Philippine Sea aron mahimo og kon mohimo og blockade batok sa civilian convoy sa atin ito koalisyon. Kini ang gikataho ni kanhi United States Air Force official og former defense attaché Ray Powell base sa iya ang pinakaulahing na monitor sa West Philippine Sea. Sigon pa nini nga mokabat sa kapin 40 ka mga barko sa China nagsugod ng milihok nga gilangkoban sa usa ka People's Liberation Army Navy ship, 8 ka China Coast Guard vessels, 34 ka mga Chinese militia vessels sa palibot sa Baho de Masinloc Shoal. Bisan pa man ini gipadayag usab ni Powell nga namonitor usab niini ang patrol ship sa Philippine Navy nga BRP Ramon Alcaraz nga anaa sa duol sa Scarborough Shoal o padayon usab nga nagbantay sa sitwasyon sa nasong dapit. Kon mahinumduman una nang gipadayag sa atin ito koalisyon nga padayon og dili makapugong si bisan kinsa man sa ilahang ipahigayon nga civilian mission sa Baho de Masinloc Shoal loyo sa mga presensya sa mga barko sa China nga gikatahong nagsunod-sunod ngadto kanila sa panahon sa ilang paglayag. Nasayran nga kagahapong adlaw ang nahimong nagmalampuson usab ang gihimong pagbutang og mga buya sa naasong grupo sa bahin sa West Philippine Sea nga adunay karatulang WPS atin ito. Target sa gobyerno sa Pilipinas nga mamoderno ang mayorya sa mga jeep sa nasod sulod sa 4 ngadto sa 5 ka tuig. Sumala pa kang Transportation Undersecretary Jesus Fernan Ortega pagkahuman sa consolidation ang ayang sugdan sa mga lokal nga kagamhanan ang regionalization sa mga ruta nga maglimitar sa gidaghanon sa mga pampublikong sakyanan kada ruta. Maabtan sumala pa niya og 2 ka tuig ayha pa hingpit nga mag-modernize ang mga kooperatiba sa ilahang mga sakyanan samtang mahimo nga makita sa LTO, MMDA ug Philippine National Police ang mga jeep nga bugtong consolidated sa ilalom sa Public Utility Vehicle Modernization Program sa kagamhanan nga natapos na niadtong Abril 30.
ang mga jeep nga walay consolidation papers ang pag-isyuhan og siyokos memo alang sa posibleng revokasyon sa ilang prangkisa nga magresolbar sulod sa usa ngadto sa 3 ka semana. Mainumduman nga pipila ka grupo sa transportasyon ang misupak sa phase out sa tradisyonal nga jeep tungod kay ang pagpalit sa modernized vehicles ang magpalubong kanila sa mga utang. Nagkasabot ang mga diplomats gikan sa Association of Southeast Asian Nation ASEAN ug China nga mokalma sa isgutanan sa disputed water nga kon asa parte nini ang West Philippine Sea. Kini dungan usab sa panagtagbo nini sa Thailand alang sa pinakabag-ong yugto sa panagsultihanay sa pagkatubang sa nagkainit nga tensyon sa giilogang kadagatan. Sumala pa kang Chinese Ambassador to the Philippines sa Wang Zilian, tanang partido sa Joint Working Group on the Declaration of the Conduct of Parties in the Disputed Sea ang nagpadayag og commitment aron mamintinar ang kalinaw og stability sa rehiyon. Nagkauyon usab kini nga ipadayon ang epektibong pagpatuman sa Declaration of the Conduct of Parties, ipabilin ang momentum sa dialogo o konsultasyon o ipinalisar ang Code of CONCAST sa mas dali nga panahon. Ang nasong deklarasyon mao ang unang political document nga makaubang giisyo sa member countries sa ASEAN ug China sa isyu sa disputed waters nga maoy nauyunan sa tanang partido nga nangandoy sa malinawong pagresolbar sa mga dispute o pagpahigayon sa maritime cooperation. Nakatakdang pagasugdan sa 2025 hangtod sa 2029 sa Department of Education DepEd ang implementasyon sa kapin sa 30 bilyones pesos nga kantidad sa proyekto alang sa pagpaayo sa mga eskwelahang grabing kadaot ang nahiaguman dala sa mga kalamidad ni atong 2019 hangtod sa 2023. Sumala pa sa DepEd ang Infrastructure for Safer and Resilient Schools sa project mao ang usa ka mahinungdanong parte sa ong agenda ni Vice President o Education Secretary Sara Duterte. Una nang giaprobahan sa NIDA nga gipanguluhan ni Presidente Bongbong Marcos niadtong Miyerkules ang multi-bilyones pesos nga proyekto alang sa rehabilitasyon o subling konstruksyon sa mga tulungan sa gawas sa Metro Manila. Gilauman nga makabenepisyo nini ang naasing proyekto ang 4,756 ka mga building nga mga tulungan, 13,101 ka mga lawak saringan o 741,038 ka mga magtutungha sa 1,282 ka mga target school beneficiaries. O karon sa balita sa gawas sa nasod, usa ka kompanya nga naghimo og loaf bread sa Japan ang gipaundang sa ilang operasyon o gitangtang ang ilang produkto human nga adunay usa sa mga produkto niini ang nahibaluang adunay ilaga sulod sa produkto. Tungod niini gibalik ang mga nahibiling stock sa loaf bread o gipabayad ang nasong kompanya sa danyos nga nahimo niini. Ang nasong kompanya nangayo og kapasayloan sa mga katawhan mahitungod sa iskandalo o nanumpa nga dili na kini mahimo sa sunod nga panahon. Ang istrikto nga quality control sa Japan gipahugtan pa sa gobyerno human sa nahitabong food poisoning sa ubang mga katawhan sa naasoing nasod sa Japan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikasuhan sa mga otoridad sa kapulisan sa Iran ang usa ka house church leader nga nagpakailap og propaganda batok sa Islamic regime. Ang naasoing house church leader gibilanggo kaniadtong 2019 sa naasing kaso apan gipagawas human sa 4 ka bulan. Ang naasing kaso gipasaka gihapon batok ngadto kaniya og sa uban pa mga Kristohanon sa naasing nasod. Gikataho nga pamaagi kini sa gobyerno sa Iran aron ihunong ang nagkadaghang mga Kristohanon sa naasing nasod sa Iran. O karon sa kahimtang sa pagmanabana sa dagan sa panahon, ang Shareline padayon makapiktar sa dakong bahin sa Luzon, samtang ang Sterles ang makapiktar sa Visayas o dinhi sa Mindanao.
Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapaganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, kilat og pagpanalugdog epekto sa esterles. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magikan sa silangan ngadto na sa amihanang silangan direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangkos sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:28 ug mosahop unya sa alas 6:17 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon maayong buntag iligan.